Hi guys, so karon tudluan ta mo unsaon pagluto og bato. Pero una natong buhaton, isamon sa nato ang ato ang lutuanan. Samo ni teknik. So kay naa naman tay lutuanan, mangita na tag bato. Nara bato. Sa napa. Pa bato. Ito. Kailangan hugasan natin ni pag-ayo guys. Ang tanggal ganing ihang mga hugaw. Okay na tong bato. Sunod nga step, ato dayong pabukalan ang bato. Pabukalan nato ning bato. Nga na to gamayng tubig. Kana inana, pwede na na. Basta nagsiga na na guys. Unya human, mag-prepare din tagiyahang mga ingredients. Sibuyas dahon, ahos, bombay, bitsin, asin, ug magic sarap. Gamay ra nga mantika. Gamay ra nga mantika kailangan. So nibukal na to ang bato guys. Pwede na ni siya kinibukal naman. Butang na tong bato dere guys oh. So kung nagplano mo maglutog bato, ngon ni onra. Nanaon ra. Di man lisod maglutog bato. Ada-ado na natong lamas sa tuang bato guys. Nahon na to ning ahos. Isunod din nato ning sibuyas dahon. Bombay. Yabo na nato ni atong ipabukalan. Una nato ni mantika. Isunod nato ning ahos. Dayon ang bombay. Pwede na nato ni ilunod ning bato. But nga ni natog tubig gamay. So kaniwa pa nato ni nakuha ning sibuyas dahon. Basta inani na gani guys, mubukal na siya, pwede na nimo na ilunod ning mga nabilin. Nya timplahan na nato. Isa kay dani pwede na. Nya isa pod ka bitsin, pwede na pod. Kani guys, kailangan ibutang nimong asin ani. Isa ka kumkum. Oh, basta inani na gani pormas bato guys. Ay nana.
Kana pwede basay nani kay dagway. Pwede na nimo na ilabay.